Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, hingkod ang pangidaron, minyo o may bata nga sinagop. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak sa akong igsuon nga ni anak ko sud na sa 3 ka tuig. Ako'y nagbuhi og nagpa-eskwela. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa naman ning akong newsfeed sa Facebook, uy. Pulos naman lang nagbuwag ang mga artista. Jun, dili baya kita magbuwag ha. Bahala na yung mga artista magbuwag, uy. Kadali raman na sila makakitaglain. Dali ra sa makapangitag iilis ba. Ako kain tao no kung magbuwag ta. Naunsa ka diha? Gusto ka gyud diayng musakay sa trending ron sa mga artista nga nagbuwag? Uy, simba ko taon. Gani, ningon ko nimo nga di kita magbuwag. Bahala nagunsay mahitabo. Uy, hala. Oh, nga ano naman sab? Si Mina og Lawrence nagbuwag. Ha? Si Carmina nagsurin? Ili, oy. Ang igsuon ba nga si Mina, ang ako igsuon, o ang iyang ikaduhang bana nga si Lawrence, nagbuwag, oh. Nga ano na ibaw man ka? Oh, niya mas FB. Nagpost man si Lawrence, uban sa ilang anak, oh. Nga, magulanon ka ay nang uban sa ilang anak. Nga ang caption, kaya ra lagi ni nato anak, bisan gibiyaan tang mama. Hala, asa magkadi ay si Mina? Tawagin imong manghod. Nagbuwag minang oy. Ngano naman sad Mina? Una, nagbuwag mo sa una nimong bana, din may duha ka kaanak. Unya karon nagbuwag na sad mo anang imong ikaduhang bana? Ngano man? O basta di gani ko makantos kong kaipon nang di ko mantos ay makigbuwag dit ko. Kaya nga naman di ay. Unsa naman sa diferensya ni Lawrence? Da, haso tintawhana ng oy. Gilad kig batasan. Hasta nga akong mga ugangan o bayaw. Murag wa man sila makauyon ako. Yang ano ipamugos pa man akong kaugalingon nila. Maong, biya ko. Unya? Nganong gibilin man nimo imong anak day? O gini man yayantag. Og nahibaw ko nga himuon niyang kaming ang bata aron dili ko mabiya. Maong, ako na lang gibilin niya. Aron nasa siya maisip nga obligasyon ba? Ay, pastila ni mo Mina. Kaloy sa bata ang imong gibiyaan sa ilang Lawrence. Bata pa to kaayo. Basig maunsa to ha? Amahan ang akong gibinlan sa kong mga anak nang uy. Ang namasag iya tong kasagdan. O namasag sila ibay sa iyang mga ginikanan. Basta, okay na tos inday dito nang uy. Ay kabala ka anak. Mina. Ay, Nga naman ka? di na ko mapugnan nga mabalaka ko sa akong pag-umangkon. Kung naunsa na ni sa kamot sa iyang amahan. Na, ayaw nagkabalaka na oy. Si Mina na ang nag-ingon nga okay ra dito ang bata. Kay amahan ang iyang gibinlan. Mapalibak ay, Mina. Nanawag. Hello, Mina. Nang ana, ibili no na akong among anak ni Lawrence diya ni mo nang pi. Kay di na ko madaog bantay kay trabaho ko. Ha? Di ba imo man ka nang gibilin kang Lawrence? Nagpost pa ganit os Lawrence kauban ang bata. Iya magyato diri na ako. Kay di ko na siya makabantay kay trabaho siya. Ilabaw na ko. Mong, nang, palihog sa kugatiman sa mong anak ni Lawrence nang pi. Ha? Tisha or rat? Sa primero, nibalibad unta ko nga muatiman sa akong pag-umangkon kay dili ko gusto nga maapil-apil sa kasamok sa kinabuhi sa akong manghod ug may trabaho sad ko. Usa ko kakatabang sa ako sang iyaan, apan stay out. Pero kadugayan, naluoy raman sad ko sa bata. Kay basig ibilin sa akong manghod sa laing tao.
Mao nga mauto, nisugot na lang sad ko nga arin ako ang bata ug ako'y mo atiman. Kay nisugot ra sad ang akong iyaan nga dadon ko ang bata inigtrabaho nako. Wa ko magtuo nga magdugay ko sa pag-atiman sa bata. Niabot ni nako ang bata og 2 years old pa. Karon 5 anyos na. Magpadahi noon panagsa ang iyang amahan para sa bata pinaagi sa GCash. Unya, John, muundang na lang siguro kong trabaho. Ha? Nga naman. Da, naibog man ko siguro nako ng iyang bana. Kay kausa, gihagkan mo ko niya. Unsa? Oh, kalma lang ha, kalma lang. Kay wa ko mo patol niya, oy. Ako man ganing gisumbong sa akong iyaan. Ako man hinoy kikasabaan sa akong tiya, oy. Mao nga muhawa na lang ko. Ako kung mauna, mamaulit na sa mga probinsya, minaswap ako magkapatay og tawa na. Kalma lang, good. Unya, ang pag-eskwela di is bata. Nag-eskwela, babaya na. I-transfer ng school ang bata sa probinsya. Jun. Ay, kanindot gyud puy-an sa probinsya gyud Jun. Presko ang hangin ug maayo kaayo ni sa bata. Nga anin na ta mamuyo. Si Mina. Hello, Mina. Nang, na mauli din mo sa probinsya ni Nong Jun, yung ninyong bata. Oo. Ang mo sa lugar mong ibilin dito syudad. Ay, perting suko ang Lawrence ng uy. Kung ano inyong gida ang bata sa probinsya, Unsa? kadiyat sa nang ha. Matawag lang niya ako usab nang kay mutayin sa akong trabaho. Sige nang, bye. Unsa ko no? Nasuko ko no si Lawrence kung nganong atong gida ang bata dinhi sa inyong probinsya. Ang tawag ubalik ay. Oh, si Lawrence man di ay ni. Hello? Pasawali lang. Gikidnap ninyo nga akong anak. Unsa? Ikihat na mong kidnapping. Kay wala mo malangit ako nga dalo ninyo ang bata ni sa probinsya. Ha? Wa ko makasabot nga nung ingon adto ang kasuko nga gibati ni Lawrence nga gidana mo sa akong bana ang ilang anak sa akong manghod nga ilang gibilin diri namo. Ikiha ko niya og kidnapping. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gibilin kining bataa sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 anyos na kini ang bata karon. Makasuhan ba di ako kidnapping? Nga dugay naman nga ni anak ko ang bata? Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata, magpadalhan o kwarta nako para sa bata nga ipadapi na agi ng GCash. Apa nasuko siya nga among gida ang bata sa probinsya. Mukiha ba dahil siya nako ana ang kidnapping? Nga aware man siya nga ni anak ko ang bata? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton kung pananglit tinudon sa amahan sa bata nga ikihami sa akong bana o kidnapping? Makasuhan o mapriso bagyod mi anang kasuha? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ako ang nag-atiman o nagpa-eskwela sa bata. Kay pareha sila nga magtiayon nga dili makahigayon og atiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga akong balihon namo sila og kiha og abandonment tungod sa paglikay nila sa obligasyon sa ilang anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa koang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di nato dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook
Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang among request ni Dr. Obra kay Kompletuha lang ang inyong mga address ug ang Yes. detalya sa istorya sa inyong sulat-suliran para mahatagag kinabuhi sa atong scriptwriter ug atong mga talents. na? Yes, kay usahay manggod ang mga medical food nga tubag ni Doc, dili ra man magdepende sa inyong pangutana, di ba? Oh, Doc? Ang hasta magad. pud sa legal nga mga aspeto. At least masabtan na mo, no? Aw makibaw pud tag taga-asa sila ug asa dapit na kalayo naabot ang ato ang programa. Oh, di ba nun silingan ra dayta. Correct. Dili ra beta nationwide, no? We are heard all over the globe. Pinaagi sa ato ang Facebook account ug sa ato ang YouTube channel also. Dagha kay nag-request ako ato ni. Yes. Nag-chat na ako sa akong Viber ug sa akong Messenger. Dok, din hinalan ako ihatag ipadala Ay, akong hala. sulat. Ayaw na ingon na kay mawala ang atong format na ang Yes. atong SOP, no? Kini ang akong suliran official writers page gyud ta kay naaman dito mag-check ang ato ang mga scriptwriters. Scriptwriters, Kami dili man mi scriptwriter. Di man mi kamao ana. Ganahan ta ko mag-artista sa una. Wa man ko yung natagaag opportunity, nag-abogado na lang ko. Oo. Ingon bitaw si Ma'am Tess ba? Isa nga, nabisi mi ko, Dok, nag-prepare ko sa payroll. Ko nga, wa ako nga na, Ma'am Tess. Wa man, ko nga, mayong tag na ako nga. Sa apil diri sa among talent. Mao na, yung matay talent bihang dapita. Magtatambag raman taon ta. Unsa may ato ang Ang atong makutlong kung magtulunan Yes. ka adlaw ato ni nga, don't rely on your strength. yes. In time, you will get tired. Kapuyon ka ha? Two heads. Are better than Better one. than No one. man is an island. Yes. Dili We gyud need pwede each ka other. ato lang yun kaugalingon atong saligan, usahay kinahanglan sad gyud tagtabang. Ang Ginoo bitaw nagtabangan man gyud sa alsas kuros. Oh. Kita pakaha. Mao Diba? yun, no? Oo. So ayaw po mo kauwaw pangayog tabang, dili man na makaminos sa imong pagkataog tabangan ka. Bitaw. Sobra na po kayo na imong garbog, ikaw ra, di lagi na nimo kaya usahay. Mao yun, Tama no? na, ganit taman, ramdanan atong powers usahay. So, get some help, no? It's okay to ask for help. Okay, may ang atong mga suking ting paminaw, may pagpaminaw ni Joseph Tisun diya sa dam site Inayawan, Pardo, Cebu City. O mga taga Pasil, kusugat as Pasil, ingon si Runa. Ingon si Runa nga sikit sa kauban ni Dr. Raul Albora, ha? Diya sa iyang clinic diya sa Gilyamak, no? Mga taga Alcoy, Cebu, Jocelyn Piñaport, Elmer Piñaport og Juanito Yap og mga nursing staff nato sa TRC Argao, Buna Sandoval, Dibra Ibanez, Renz Monsanto, Lundubic Caliedo, Niel Brian Veloso ug Chito Bacaltos, Edgar Heridiano, Ann Cantiveros, Efren Enso, Chirian Muharis, Lilia Inso ug mga Palier family diya sa Kandabong Argao, Cebu. Mayong kampiukan Argao, Cebu, mayong pagpaminaw. Yes. Og also, ako lang po ning i-greet si Noel Custodio Raman. Please send your letter sa kiniyang akong suliran official writers page, no? Og kang Beverly Padua de los Reyes, no? Thank you kayo for always messaging. Yolonia Laplana sa Santa Monica, Surigao del Norte ug si Fren Tamayo sa Lantapan, Bukidnon, mayong pagpaminaw. Correct. Okay, og ato ang letter sender karong adlaw, punto legal man Atong ta, sa punto legal attorney si Ana, 35 years old. Yes. Minyo ug may anak nga sinagup. Yes. Mao ni ang iyang problema legal, punto legal attorney, no? So unang pangutana ni Ana,
gibilin kining bata sa akong manghod nako dihang 2 anyos pa lang. 5 years na ron ang bata. Makasuhan ba di ay kung kidnapping nga dugay naman nga ni anak ko ning bata? Luya sa Ngano man intawng ikasuhan man kag kidnapping. kidnapping nga ikaw may nag-aruga in town anang bataa pero ang akong pangutana manggod ani I don't think makasuhan kag kidnapping kay number 1 wa man na nimo gikuhag puwersa ang bata. Nanibawan I think- mag-asa ang bata, no? Oh, nahibaw-an man ug asa ang bata pero I think manggod mahitabo nga gusto na siguro kwaon sa mama o niya ikaw kay na-attach naman ka dili na pud ka motugot nga ihatag nimo ang bata mo nang mukaso na lang sila nimo pero I don't think kidnapping is the correct nga termino no after all the goodness nga imuhang gibuhat maybe to get back custody sa bata kay sila man ang ginikanan ana no so pwede sila makakuha og custody pero dili kanila pwede kihaan og kidnapping. Dili pwedeng kihaan o kidnapping. Ako lang paspason na to niya. Ako gikuan ko illegal detention na to ni kay nag-admit ko og pasyente. Gikihaan ko kung saan magato ka illegal detention na ang mga ginikanan ani pasyente na ibaw mga akong gi-admit. Ikaw yan illegal detention. Mao bitaw kanang may illegal. I-confine man yan medical I-confine. na may medical abstract Yes. support no Na the ay rason. confinement di ba? Mao gyud. Wa mo prosperto. Correct. Ikaduhang pangutana, ang amahan sa bata nagpadalhanan og kwarta nako para sa bata nga ipadala pinagi sa GCash. Apan nasuko siya nga among gidala ang bata sa probinsya. Magkakiha ba siya nako ana og kidnapping nga aware man siya nga Ila mangibilin. ni anak ko ang bata. Correct. Ilang manggibilin ang bata. Oh, mao gyud. Dili Padama kidna- ka ni GCash. Oh, dili man na kidnapping no kanang pertig yun ka week ang ilahang ma-file nga kaso nimo di gyud ganin na masakas korte no sa piskalya pa lang no katawan lang na sila ibili na sila pay kasuhag abandonment nganong gibili nila no ang bata ngadto sa imuhang ilaha man ang katungod nga mugalam anang bataa unya wa man sad ngingon nga gitago ninyo og asa ang bata kabaw man sila asa ninyo gidala. So, mao na ang tubag ni attorney, no? Tunod nga pangutana, unsa may among buhaton kung panangli tinudon sa amahan sa bata nga ikihami sa akong bana o kidnapping. Makasuhan o mapriso ba gud mi aning kasuha? Nasad ko wala pod natan-aw no kay wala man gud na klaro sad sa drama nga ang mukiha man gud ani niya ang papa unya ang intrigo is ang iyahang igsuon nga mama. Now, ang wala kayo na klaro kung minyo ba ni ang iyang igsuon ug ang papa atong bata. Kay kung wala, then illegitimate ang bata. No niya, ang isog kayo mo kiha, ang papa mangkaha, no? Now, ang kustodiya baya sa bata nga illegitimate na as mama. Now, or naa sa maternal side. So, kung wa ang mama, ang mga igsuon or ang lulog-lula or ang igsuon sa mama mo'y naay secondary nga parental authority sa bata. So samot nga dili gyud mo niya pwedeng kihaan ug samot nga mas naamoy lig-on ug sakto nga tubag sa iyahang allegation nga nagkidnapping mo mas naamoy lig-on ug saktong tubag to refute nga huy in town dili in town ni kidnapping ang among gibuhat sa imong bata. No? So dili ka angay mag-uul diha dapita. Dili ka nga mag-uol, no? Sunod na pangutana o katapos ang pangutana. Pareho silang magtiayon nga dili makahigayon o gatiman sa bata tungod sa ilang mga trabaho. Kung maglagot ko, pwede ba nga balihon na mo sila og kiha o abandonment tungod sa pagdikay nila sa obligasyon nila sa ilang anak? Pwede kaayo, pwede na lang mo file nga kamo na lang ang naay parental authority anang bata kung di man gani sila makaklaro og atiman maabandonar nila, mapasagda nila ang bata nganuman ang atong balaod kung kabahin lang sa mga bata any issue about a child ang welfare, best interest and what will be beneficial sa bata maurag yun nay tan-awon sa korte kung ilahang masinati no sa korte nga mas maayo nga naa sa inyo ang custody kay di man sila kaatiman posible pang anha na lang sa ana sa inyo ang custody sa bata pero nung kang mafailan mo kidnapping tungod
kay kamoy ni galam sa bata, kamoy nagpakaamahan o ginahanan ng bata kay wa ang mga ginikanan ani, ha? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug Maayong adlaw.